we're going to the interaction area, wearing a life vest is mandatory. But if you want to swim deeper, then you're a good swimmer, you can take off your life vest and leave it on the boat. Violations are punishable by fine of 2,500 pesos, will be in jail for up to 6 months. We have their sea wardens monitoring the whole operation. Always remember, no touching of the whale sharks. Thank you so much for listening. You can now proceed at the waiting area downstairs. Thank you. So mag-life jacket na lang sila ron, guys. So human og briefing dere sila butangan sila og life jacket ja. Pwede na sila mo tan-aw. Hi. Nalig akong miga oh. Cebu Tours nga agency. Asa ni po? 30 kada plate. Good morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Diya padung ko ron sa briefing area kay ito ang maghambana na tuning duty. Sige guys na, dito kayo sa anang resort po ni guys. Diya padung ko na to, dari ko nag-agi sa bye-bye. Kay atong tan-awon guys, kay daghan nakadto kuno gis ron kay Domingo man ron. So guys, subani ko ninyo dito guys ay atong tan-awon. Ipigirian naman ni mga gamit kayo, mga life jacket. Kaya daghan jud guys sa kazugis daron adlaw kay Domingo lagi. Kuya, transfer. Auto alig hangbana dos ubos. Diyan na pwedeng dunggo. Nanaka na sila, nahuman na sila pananaw. Kalibo sa kaadlaw. Duty ko kuan. Ito daghang kadto sa loud. 1,000 ba yung bulan? Ya, bulan ko ito. Jago banda riga break time. Okay. Kaon lang. So kana sila guys, namaho pa na sila kay sa duna kadto ni duty. Dara gamayng tuki day dari guys ya. Gamayng tuki. Uy, yan Tagalog yun oh. Oh, kaya tayo. Hi ka muna. Hello. Hi ka muna. Kayo dyan. Ulam namin. Nakain kami, ulam namin, bangoong. Ayan guys, ang Bangoong. mo assist ninyo ni sila guys ug mo tan-aw mo diri og whale shark. Diya murag salamat sa Ginoo kay murag nagbalik-balik na jud ag ginagmay. Tagalog guys. Umaris na, samot. Pre, kanong pre. Lami ag ginusudan kay piniritong isda, itlog. Igis day ka sir. Dagang kayo. Dagdagitan lang. Kung ba na duties siya karon. So sa unang guys, dani mapuno do din ning lugar sa mga gis ja karon. Murag ning balik-balik na siguro ning
Mananaw ron o whale shark. Morning, ma'am. Kay gisugo ra ko diri kanang si imong prince di mo maya naa siya busy kay siya. Nauwaw ko musud kay naa si daghang kadtong mga nangaon. Diyan na dahil siyang mo nilahang MQ cafe. So gisugo ra ko. Na siya ha. Kay siya muwari ko diri. Ala ka cute. Wow! Oh my God! Dara imong prince baray yang MQ kape diri o pwede ra jud mong diri magkape or mangaon. Daghan pud sila mga Iluto pa man ang order. okay ra. Ay, sakay pa mo ang may yung... Oh, busy pa kayo siya og hala dili uy. Asa man yung milk tea? Dili hala dili jud ko pa ay inag ka kuandra inag daan ako igis nya ra niya gagis ra oh nya gigis. Oh kay kalit-kalit ra jud ko diri ngari. Oh, murag prince naman mi siya sa Facebook. Hala. Ate Mayang uy mo kuno kung pahimuan wilte dili sa ko kay sayo pa kayo diyan. Apa ko'y pamahaw. Dana nindot kayo sila pwesto diri sa dolar jud kayo sa briefing. Ganahan jud mo diri dolar jud kayo sa briefing. Mga amiga. Oh, daghan mo ko Kumuhan ni. Uhod. Kasal niya. Muli. Kasal niya. Sa kuan. Ay plurami viewers po din siya yung Oh, fans. avid kuan po din siya. Tanaw. Salamat ka Juhan ja. Mubalik ra ko. Okay. Ijalay ko no kung timplahan ko niyag milk tea niya na si daghang kajong busy man sila kay nay mga daghang nangaon ja. Salamat. Salamat kay te. Mamayang, bye-bye. Kung mamalit og souvenir, na mga souvenir dari di daghang kajo di Ja mamalit pud mo mga t-shirt nga may nakasulat nga whale shark. Hi madam. Busy kay siya kay daghang kajo sa namalit. Jar naghana ka sa kuan, busy siya di siya maka tagad to So ganahan jud mo mamalit guys dahil mga sando. Di ba sa yung ano? Guys, pwede po ding kuan gagmay nga kuan kanang para di mabasa yung mga gamit mo kuan mo sa dagat. Na klase-klase nga pwede po bitay-bitay. Mas madam kay busy ka dos madam to Siya na nag kuan. Gibalhin din ni jang kuan dari pisto no. Wala na dyan pisto dito. Wala na di ay. Ayan na, lumabas na yung may-ari. Hi, madam. Kuan ka naman, itag-iya sa kuan. Yes. Ja. Prince po din siya ni Bibs, dito ka itong MQ. MQ kapi kay na magawin nagpa-ari. Mga cute kayo mga souvenir. Na ilain-laing klase. So, naghana ka jugis ron. Una ko uli guys. Naghana jud ka jugis ron. Naghana din ang parking. Diya pa doon ako uli. Dari ko agi sa karsada. Hala si ate, na ada ka naninda di ate. Ayuhay mong pwisto. So, nasa ate dari di iso po din ni. Itong naisubiniran dadto. Nasa yung mga hotcake. Hotcake, banana cue. Dari nasa entrance dari suwan. Init pa. Okay, pero na. Asa naman mo? Hello! Ay! Hi! Hello! So, maray mga bantay tanawan. Bantay tanawan. Bantay kalinaw.
Oh, hi. Hi sa mga bantay kalinaw. Diya ko rin gawas dari sa kalsada. Sinadiri ang kalsada man. Dito ang briefing area. Nanay, dahan ka dyan mga niabot. Nagis. Hello. Hello. Morning. Morning. Morning yang sumurag ni balik-balik na jud guys ag mga kuandari. Guys, napoy Cebu Wonders na daghan po Cebu sila. Wonder Shop. Mga palitanan og mga souvenir nga t-shirt. Ito nakuli guys kay agahanggis inagkapit sa Nuibi pa.